Lalaking walay kinabuhi nakitaan nga naglutaw sa sapa sa Tuburan, Cebu. Padayon pang giilas kapulisan ang biktima kinsa napalgan nga giputos ang ulo sa usa ka garbage bag ug habol. Gigtan usab ang iyang mga tiil ug packing or packaging tape. Nakita ang patayng lawas sa sitio Katuldulan River sa barangay Manga pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Matod sa Tuburan Police, nagkikalayon sila sa mga police station aron mailhan ang pagkatao sa biktima. Ananas Tuburan District Hospital ang patayng lawas. Panawagan sa mga otoridad nga adunay missing o nawa nga kabanay sa pagtan-aw sa patayng lawas. Ipaubos sa autopsy ang patayng lawas nga gibanabanang ana sa 30 anyos aron masuta ang gikamatya nini. Ang biktima adunay daghang tato sa iyang lawas, usa sa posibilidad nga gitanaw sa kapulisan nga laing lugar gilabay ug naanod lang sa disgutang barangay sa Tuburan. Nihangyo po ko sa ato mga sikbit nga lungsod sa pinagi sa ilang mga police station dito sa tibuok probinsya ug naabay ni report diha sa ilang istasyon nga missing person nga ilang kabanay.